Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Daghan kayo ron nga pangandoy nga maluwas. Maluwas ta aning gubat, maluwas ta aning mga sakit, maluwas ta aning mga kagubot, maluwas ta aning krisis. Daghan na kayong wanay trabaho, mahal pagyud kayong pamaliton. Daghan nilingay mong tupad ing na luwasonon ka ang tanak sa may luwasonon nimo karon niya kining matarong nagihisgutan sa Ginoo nga iya gyung ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios, maoning mga tawhana nga dili magsigi og pangandoy og kalibutanon nga kaluwasan, sama anang pagkaon, kwarta, mga success sa kinabuhi dinis kalibutan, anang pareanang makalampos pag-eskwela, makapasar sa board exam. Dili na maoy gipangandoy sa mga taong matarong. Ang taong matarong mangandoy nga mahimong partners sa kaluwasan. Mahimo bang kauban ni Kristo sa pagluwas? Gay kaduhang lingi. Ing nagusto ka makig-partner sa kaluwasan? Ano ba? Kanang kita sad mahimo sad tang manluluwas ngadto sa atong isig katao, dili kay magsigir tag pangayo sa atong kaluwasan. Mao na si Saul or si Saul nga gipili nga hari nga gidihugan ni Samuel, gisaway sa Ginoo. Kay si Saul mas gipalabi niya ang katagbawan sa iyang kaugalingon og sa pagtuman lang sa mga balaod nga gilagda sa Ginoo sa maanang paghalad og mga sinunog, mga maayong abot, kutob ra siya diha. Pero wa na siya mosugot sa iyang kasing-kasing, wa na niya sugta ang mga sugo sa Ginoo. Usahay gud makaingon ta nga tarong kayo ang tao basta magsigig simba, magsigig rosaryo, sayo pa kay mo anhi simbahan kay magrosaryo. Maingon ta kana tarong yung kay nastanan, magsigig adorisyon, hapit tanang organisasyon simbahan gisudlan. Para na to murag tarong yung kayo. Pero ang tinuod yung measurement sa taong matarong kana gyung mubuntog og sala. Di na siya manglibak, di na magyaw-yaw, di na masuko. Aka mo magtan-aw man sad mo sa pari, basta mapari na gani ang tao, sama aning nagwali karon, moingon man day mo, hala no, napari gyud. Pagkagrabiha nagbisyos unang tawhana, di gidi ay natumatag-an ang tao, na karon napari na. Nga naman di ay katong iyang bisyo sa una, nawa na din na karon. Nahimo lang siyang pari, pero naay sumpay pari na bisyoso. Sugarol kay na siya sa una, na pari man. Hasta no, ang Ginoo ba? Ana, mausap gidi ang tao. Nausap din siya siyang pagkasugarol. Pari, pero naay sumpay sugarol. Kana siya sa una himabay kay na palauyab kay nastanan sa kinsa lang babae i-date ana sus na pari man. O nga naman day karong napari na pari nga himabay. O ana. Hingwarta kay na siya sa una wa jud ko magdahom nga mapari na. Nga naman di ay. Naagya po'y sumpay pari nga hingwarta. Ana. Pagkamarua ng tawhana sa una, kami classmate man gimi ana perting marua ana sus buat sinanggo kay na bakakon pa kay nastanan, pero no napari gyud ana. Nga naman day naisumpay pari nga bakakon.
Di jud ko mutuo nga mali minister na siya kay pastan gyud anang kusugang musuyop sa una. O karon li minister nga manuyopay. O ana. Di ba? Pagkalibakira na daghang kay nagkontra karon naliktor man sa simbahan. Liktor nga libakira. Hastang pari apilon pa. Di ba? So dili ang pagbuhat lang sa gisugo sa balaod ang gusto ni Jesus, kung dili renewal of the heart. Matod pa ni Kristo, dili pwede nga sagolon ang bag-o ug ang daan. Ang bag-ong panapton itapak ni musdaan, dili gina pwede. Ang bag-ong bino isod ni mugdaang sudlanan, dili pwede. Bag-uha ang imong kasing-kasing, bahalag wa mapari, pero niundang sa suyop, niundang sa pamabay, niundang sa pagpangwarta, labaw pa nagdungog sa nahimong kardinal, pero hingwarta gyapon, palahubog lang gyapon, himabay lang gyapon. Adi sa kumingong kardinal, kuana kanang palahubog. Kanang kuan lang ba, kanang comparison lang ni ba? Nahimong hari si Saul, mas maayo pa ang ordinaryong sundalo nga magtuman sa sugo sa Ginoo kaysa mahimo kang hari nga magsupak-supak na Hinoo sa Ginoo. Muna ningon si Samuel, langkaton gikan kanimo ang imong pagkahari. Na siya. Tidyo ko magtuo anang padersyano, puerting pobriha ana, hikargador rago na siya. Karon sige na maghisgot og milyon. Datuan ang padersyano. Kamo na lay susi. Susiha ba? O nadato ba? Kaya mauna lang sanay akong tumong sa pagkapari si kong baligya aning slots aron ko madato. Patya na lang ko ninyo. Huwag kapuslanan pagkapariya. Pero kung gibuhat ko ni unya magpabilin lagyapon kong kargador. Karon nagpabilin ba akong kargador? Ang akong gikarga ang inyong mga problema. Ang mga buhat na kusuna nga mamutos kog mangga, aron dili lang pinigon ka ng mangga, nya makakwarta ko gamay. Karon namutos gyapon ko. Giputos na ang mga taong way balay atong gipaningkamutan nga matukurag balay. Na dili in taon mapiksan anang mga uwan or unsa diha. Ginagmay pero namutos gyapon. Sa una manguling, perting hugawag naong, takos anang uling, karga anang uling. Karon manguling gyapon, unsa man ang uling, kana bang imog yung i-convert ang kahoy aron mahimong uling. Karon i-convert nato ning ato dinhing mga kana ganing wali aron mahimong slat. Kabkab gyud ba? Pakauaw, pabagas naong, sawayon pata, ana butang-butangan pa. Pero sige lang. Nya og madato na gani ko og magdinato nako badlong ako ninyo. Labi na gyud kun mamabay nako. Palihog badlong ako. O nagpasalamat ko na ipipila nato dinhi nga mga suod nako, moingon jud ko suod gini nako kay makamatikod sila nga naa na ko'y aksyon nga di maayo mo sekreto man dayog sulti Father na scandalize lagi ko sa imong gisulti sa imong gibuhat nga muhilak pa maluoy sa taong ko na kumana sa ko Lord undango na lang ni nako ana ang Ginoo bitaw enjoy ta kana pero undangan na lang na tiks-tiks ra man kita to Lord. Ana ayaw kay mudagan unya na suway ayo. Kinahanglan kita renewal pagbago mo na mangandoy ta nga kining tanan karon nga nagbaha nga tao padong sa basilika aron mo tambong ani mga misa, mga prosesyon, mga pluvial parade, mga sinulog atong ipangandoy nga mabag-o tang kasing-kasing kay kutob ra ta ning sigig simba, siging isa-isa anang kamot, malipay tang purtig yung daghanang tao, tag 2 million ang moapil sa translasyon sa Nazareno, lipay kay taana wa gid nay kasiguruan. Pila ra ka ang kasing-kasing nga nabag-o.
Ako malipay ko aning daghan na kay mo follow sa ako kunuhay gani-ganing kuan mga wali din ni social media, anhar ako kutob diha, pero why mga kasing-kasing nga nabag-o tungod sa ako mga wali, tungod sa akong misa, may pag-undangon ko ni. No? Giling nga imong tupad, ingna nakabag-o ng waling padersiano ni mo. Ingna ko no? Ingna nakabag-o na. Ay tayo mga kapitan na to din sa una o pipila na to ka mga konsihal sa barangay mo ginay kusog ayong mo kuan mo kanang istorya gid ba mga tabian man gina sila mo ingon gina sila pader sa una ba katong bag-o pa ka dinhi inighisgot gini mo anang mga matay ra mo mga matay mo magsigi migingon kani was pader ba manungo man ni nganom sa niyang ba sige mo mamatay mo mga matay ra mo basig karong gabi ipatay na mo pero human ko nun ako ron din nga mga hapit na ko mo 5 ka tuig kami pa din relax na gyud kayo may mga matay hasta sad kami noon mo ingon mi sa amo mga anak sige padayog eskwela samtang buhi pa mo kay way siguro nga mamatay ra mo ugma ako kana mo na inindot nabag-o di ay no nabag-o pero naalang yapoy pipila nga budok-dok lang yapoy simbak ko ana na sa iniingon ako pader sa una magsigi ko anang magdiwata gid may pader pero karon sige kog paminaw sa imong wali pader din agyog ko magdiwata bahala na dihang unsa na mga tuo-tuo sa akong katigulangan nako uy kanindot tanawa ugma masakit ka masakit ka nga naman atakihon ka sa mga demonyo atakihon ka nya mahadlok kang masakit tungod kay wa na ka magdiwata mahadlok ka dili tungod kay wa na ka mosunod ana mga tuo-tuo kanang mga pungsoy kanang naang mga habak-habak kanang pa dugo-dugo anang manok di ako giblessing ang sakyanan ba pag blessing nako uy hala nalapsan di ay ni ang kanang lingko ang kaning iyang asawa kay pagtan-aw ko sa lingkuran na may dugo nalapsan unsa bay nalapsan nga hasta tanang ligid naa man say dugo giihawan daig manok unya gipawisik-wisikan hastang mga lingkuranan pagkaway batasan unya gidadayon dinhi unya gipa-blessing ang pari nakusus di palang ginitungod sa stipend ay ade bita di sa namay akong gihunahon na ningon na ode namay akong gihunahon ay pila ra man sa ihatag ana 20 pesos sa gatos ang akong gihunahon na ba pagkaluoy aning tawhana giuna gid niya pagpadugo sa iyang sakyanan una gipa-blessingan gisagol ang daan ug ang bag-o ang Ginoo mga igsoon pirmi ginang bag-o bag-ohon ang kasing-kasing kung mahadlok kang masakit wa kay kapuslanan kung dili bag-uha ang imong kasing-kasing nga makadawat ka nga ikaw gitugot sa Ginoo nimo karon nga magantos ka ng imong sakit itong niaging duha ka adlaw sakit kayo akong hawak hangtod gabi una magsigi ra jud kog paningkamot og lingkod nya sakit iduko sakit bangini akong likod dugay naman mingon ra dayon ko sa Ginoo Lord hangtod kanus nga makabarog pa ko matong pag-drive sa nilang Edgar ngadto padong stabla ingon ko pag ulpot sakyanan ko agay ingon sa Edgar sakit na gyud pa din ako sakit na gyud kani gamay na lang ni kuwang maundang magini aning pagkapari wa na nya moy suwatanan dahil man na silag suwat nanginahanglan ko ani pader nako hawa nagay mo pirma ani sa suwat ingon sa sila sa Edgar ayaw intaon Ginoo ayaw lang usa intaon nako way siguro na gid ni din agi ni kabarog din ani kamisa wa na gid ni kolekta wa na sad moy suwat-suwatan kaning na naglinya dining mga manuyupay kay mga naong ang uban wa na gid ni mapangayuan nya mabalaka ba ko ana di ko muundang ko sa pagkapari anytime kung ang Ginoo mo ingon di na mada ako na kang kuhaon okay naupa man na mahuman ang building sa kumbinto ay sus pasagdi na og naay mo tiwas ana og naay mo tiwas okay og way mo tiwas bahala na mo diha pero
Di sa tingin na pasagda nilang Brad Boy, nilang Brad Luloy, o kani uban din si Haros, ano? Doko-doko, Brad Boy, nakita mo sa may pasangin nila, lisod mo ganita, kita naman, di, wanta ka siguro, ang Ginoo ra man sa ibuhatag, ano mabalaka man ta? God gives, God takes. But God is our all and almighty provider. Why imposible niya? Kung gamiton tas Ginoo, magpagamit ta. Pero di ta mamugos na ang atong gusto maugay matuman. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, makapabag-o sa atong kasing-kasing. Muna salamat sa nisunod sa Ginoo nga mihatag nato sa ilang kwarta. As of yesterday, ang atong SBF DAG nahalina na tag 7,639 kaslots, na apay 52,361 kaslots nga available, tag 500 rani pesos per slot. Ang ato sang para ni Santo Niño, atong pista din karong February 3, na natayhalin nga 3,010 kaslots, na apay 16,990 kaslots na available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Kaning atong SBF DAG para manis kumbinto, naningkamot ta karon nga kining atong kumbinto mablisingan unta ni karong pista pohon or during basa nobinaryo. So pila na lang kabuan? January, February, March, April. Tulo na lang kabuan. So hutdan ninyo palit aron makabayad ta sa atong mga contractors. 52,000 naman lang ni 361 kaslots ato ning paningkamutan nga mahurot ni natog palit aron ini kahuman ani ika-Abril makabayad kanila, ha? Agyapoy sanong nya kining kining atong kuan, kining atong special slot para sa kaning Healing Joy of Santo Niño, para sa atong pista senior dinhi, kuto sa nis Pebrero 3. So 16,990 raman ato ning hotdog palit. Total tag 100 raman siya. Pila naman roy atong subscriber sa YouTube channel nato? Bao mo? Niabot na og 180 kining atong YouTube channel, 180,000. Mupalit lanig tagsa kaslat gikan karon hangtod buwan sa Marso, tagsa lang kaslat sa SBF DAG ba, no? 180,000 ka SBF DAG, ninduta ka. Pero mao lagi mga igsoon, ako lagi nang isalig sa Ginoo, atong isalig sa Ginoo, pero magpasugo sa tas Ginoo. Ako o kamo maglumba tag pinalitay aning ato mga slots para sa simbahan, para sa kalambuan sa pagtuo, o para sa paghimaya sa Dios. Manindog ta.